أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الواحد الأحد، رافع السماء بلا عمد، باسط الأرض على ماء جمد، خالق الخلق ومحصي العدد، مقسم الأرزاق ولم ينس أحد، الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أشهد أن لا إله إلا الله وله الأسماء الحسنى. يا ربي إلهي يا من يرى الضمير ويسمعه، أنت المعد لكل ما يتوقعه، يا من يرجى للشدائد كلها، يا من إليه المشتكى والمفزع، يا من خزائن رزق في القول كن، أمن فإن الخير عندك أجمع. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن سيدنا ونبينا ومخرجنا من الظلمات إلى النور سيدنا محمد الذي ارتجت ليلة ولادته أعالي الإيوان وأسافله، وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته غر الميامين، ما اتصلت عين بنظر ووعت أذن بخبر، وسلم تسليما كثيرا. فأما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sabab bro, mangorip no Allah laburon so kawatanan ape dan yung sumbaga so salamakan asilam muskan ko kuruman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kami kasubag ka no. Sabab bro, naya kapasangaya namadaglam yung kita mga import, namadaglam yung kita mga pipe kapang kasiminar, nas kami ayaman yan na miyawri kami. Adi tao siya mapmendingan sa Ramadan kasutigran na kataman si takwa. Kita siya mapmendingan sa mga balas, kamiyal nga siya sa balas, kataman sa mga mididari na miyang aloy siya na yung matakabas sa mga ulama, sududa yan na ayamanan yan na kasturi, nadudang kanina, duday nga mamu. Kaya manutong. Ugait na ayam niya pamikiragan, apmendingan na kan saya, nabandingan na griduan. Arka griduan, langon tanurun dun makamumurais. Ino aklayam niya pamikir, tagida si mambandingan. Ato mo surka griduan, ay da mambandingan. Tunoto, yuto sukatero Nabi sallallahu alaihi wasallam, innamal a'malu binniyat. Kung susupat yan? Wa innama likulli imri'in ma nawa. Allahu akbar. Bihagabuba hadith. Kumanisa na makamumurayson. Ugaid na kayo lipat ano tawa, bihagabuba hadith. Ugaid na sumanan yan na dito din kumapanad. Kung may maanaw ito, nung apiro mapanad. Laman nagyang kota katuro Nabi, innamal a'malu binniyat. Mata-mata na ayat pirimaan. Ayat po at pirimaan. Kung mga galbak, mga simbasi ko Allah Ta'ala, nagyang kota kaya peniatan ka, pibiak kaya pagiklasan ka. Wa innama likulli imri'in ma nawa. Nasabsab na ra'ayang bulas kung ano siya, uripan, nasad siya manan yan, na piniatan yan. Isang tanong sa mga ginawa tanong, tabi ako tambar saya. Ino inisong tanong saya na rapol. Tabiya, ino inisong tanong saya na dagi apa di sir, tumamaubayakan. Masak itu. Anta ka aya kasong tanong saya na suwaswat si ikwallah. Raka girituan, ugaid na masak kita di pamaginagin. Sumyong tanong saya, tabiya. Ati guys, sumong tanong lagi ka. Batakalawan si Sir. Benar ya? Kailangan na sumano siya na pinakayang suginawan yan. Kailangan na sumanga gelabak tanong na aya di tanurun di kang gelabak ka na suwaswat tanong si iko Allah agu arap-arap tanong si iko yamanan niya na balasukad ng tanong Rabbul Alamin. Kailangan na sumano siya na pagkakurikyan. Ikaw ang tulian, nagyang kutuwa, una yan, ubilbak, akap terima ako bilbak.
Nagyuto saya manani naging ka di pinatang sa pagklasan ka. Saya din ka di ka seminar, aya din ka di ka sumbayang, aya din ka di ka terawih, aya din ka di ka pamumugay. Na ayamanan yan, na di kailangan upang matiro, ang mapasangkay ka pa ng buyang, mapasangkay ka kasi sadika. Saya din kung di tanggal baka na suwaswat kasi ikukad ng kaarabul alam. Ilan naman mga ori pa Allah, suman-sumano siya. Nasadun sa mapanini at kamapiya. Apagi klasan ka si ikukad ng kaarabul alamin. At dito na imgin yan nakasura diyan. So pini at kamapiya. At dito apagi klasan ka si ikukad ng kaarabul alamin. Namatani. Kadi kanu makambelag sa diyang tayo dunia. Napikilir ka wallahu ta'ala diyang putwararad at diyang putamapiyan yan. Antonay dalil, Antonay karina. Na tutulan si Kuya Mananian. So Najmuddin Ayyub. Ang maging ganimaya, pagkapa kaya supat nagyapong aman ganyan tutul. So Najmuddin Ayyub, nas kanya niya Mananian na dato si Isa Tikrit. Tikrit na ingdanan si Isa Iraq. Alabi duga tos ka kilometer, Allahu alam, si Isa Baghdad. Namin ito na dahil diyan. Ada penayamanan yan na makabangon sa walay, di makapangarong. Lain naman. Siwa nagyang utabangarin yan, so Asaduddin. Natingin ay pagarigo. Namin ito na dyan, di ba nagagap na tingin pangaruna. Gagap na tingin bangon sa walay. Natingin na samanan nagitingin na dagapan na matuon sa mga piyarakat. Kailangan manutong. Dagapan tingin na matuon sa dagapan bumbubanugun. Natigagyan mo tapagarin na ugumangos ka. Tingin anta. Tingin na so tingin suwataw dato. Sultan siya. Agus wazir o dato. Ayaman na nila suwala senator yan o pama. Naging na mga watayan na mga pipian ng tingin na bubay. Naiboy ni simbagyan at tingin na di. So tingin sudyakan di pelulubahan na da. Kakiran. Natingin na. Wasag yang kaya masa yang matang natin na pumlingan ko chusi. Tinahan to na sininggan din mo banug na karuma. Naya ni simbagyan nun. Naya tingin na diyakan di bubanugan. Adaro to pa. Naso tingin suaya manan yan. Nagkitulod ako niyang kusurga. Ano din man? Kitulod ako niyang tingin kusurga. At miyat niyang tingin sumanga murya tawami. Kitulod ako niyan sa surga. Meet niya pipya sa mga muraya tayo misiku Islam. Aku mawata kami tigil. Saya mana niya na mama Afarisiyan. Ayaman Afarisiyan. Nasutik na nung mapasangin kapigit di dawa. Akali biritian. Kikaso ini yang tigil. Akuds. Allahu Akbar. Pumlin ito kumadalam. Ay tingin na pangaruman ako ng sumubaya. Linus agama Islam. At kitulid kami niyang kusurga. Ang gusto mga watakan. Ang harap mga kami rin sa mama. Apakap mulingan yan. Suayamanan yan na Palestine si Sakuds. Allahu Akbar. Tito. Dahil mo yung simbag yung utapagarin yan. Anak tito ng tingin kumaragin. Ano nga tingin pangaton? Dahil buhay ni simbag yun. Natigin so pagkikalasan ka. Aniyat ka si kumapya na imbir ka. Wallahu ta'ala sunyata mapya. Nakay salungan. Namiyami sita ko ayamanan nila isa kong mga masyayir. Isa kong mga guru. Namun ito doon, nadisiran din bitiray. Sagyan ko tayo din ang bitiray. Naad na niya kong maabai. Amya nuktok. Adi pa kasi yan, sagyan ko ito. Mala ulama. At ikagyan ko ito mala ulama. Najmuddin na dato kami. Tabiyar ka pa si tigin na niya kong. Apa kasi. Nagyan ko tabayin namin. Adi ni pa kasi sagyan ko ito dato. At tigin ako man, adi ako madusa. Ada kan tigin iyo, nagyan ko ito tigin na mama. Adudunun tigin sutamok, ako dudunun suayamanan yan. Nabangsa, ako kadato. Tigin inong kada yugi. Na miu bayron agyan mo doa. Sunuo, dato, aso, Najmuddin na miu bayron. Napiyamakin din sira. Ay, simbagagyan ko to ba nadagan tigin yugi. Kanabagyan ko to tigin sumama adya kan diplulubaan. Allahu Akbar. Tingnan tayo, anta amama, o din anto na amama, hindi ka di peluluban.
Nalating naglagang di peluluban na mama, na tingin sumama, ayamanan yan, nagkisulda ko niyang kusurga. Lani man ito, kisulda ko niyang tingin kusurga, aknatarbi niya sa mga muriya kami, na makamawata kami tingin sa wata. Ang mga, ayamanan niya na farisiyan, amapya, mga matigas, ayamanan niya na kalibiritian na kuts. Allahu Akbar. Na sudin sokyakin ganyan nun, na miyakat tikaras, tingin na kataya tingin sububay ang diyang dipluluban, kataya tingin sububay ang dipluluban, na pituro yung sagyang kutwa, Sheikh, hey Sheikh, nakawin akong kaun. Kaginan, tingin malagit kami sa yamanan yan na mapnini at ang mapamimitir, na into mo Sheikh, tingin na hidatong, nagi pinakamiskin, kung mga miskin sa diyan kaya igit tanong. Na tingin na piya, pamalagit kami tingin sa yamanan yan na Arab, malagit kami tingin sa yamanan yan na pibubayaan. Malagit kami pumasang pangarap. Ang mapli niya kami, ang buwat na kami. Sa yamanan niya nagdudurun sa paratya. Ay mapnirudo kami, nagkisulit kami ng tingin ko. Surga, ang makabuwat na kami ron. Sa mga ayamanan yan, nagkilibirit yan. Kikasoy niyan, ayamanan yan na kuns. Namiyakat ito, siran mangorit ng Allah Ta'ala. Narinis yan siran ng Allah Ta'ala sa wata. Asus Salahuddin Al-Ayyubi. Allahu Akbar walillahi. Allahu Akbar walillahil hamd. Nakatawan tanong sa tutulan. O Imam As-Salahuddin Al-Ayyubi, asa kanya ni niya kalibirit si isa kuts. Sabab sa diyan kutuan niya itong mga luksil na mga Biblia. Amang iklasiran si Allah na upamakong gatan na tanto kumarga na niya. Ugay na sabab ko kapag iklasiran sa diyan kutuan niya tiran. Na riniskin siran wallahu ta'ala sa sudin sa yamanan yan na sa Salahuddin Al-Ayyubi. As kanyan ikasabapan sa yamanan yan na kaya libirit ang kuts. Allahu Akbar. Sakitan, di talod na ipakasakitan. Umanisa, na di talubuding galbatan sa simbatan o sa ikukad ng tanong wa Rabbul Alamin. Na ayat na harap-harap tanong ko mga simbatan o ko Allah, nasusurga yan. Nalagyan yung mamuna subap ng muriya tao. Pinulubatan o isa idol na yun na pamag-idol tanong na suwayamanan yan na mga sahaba. Sunabi, suwayamanan yan na mga yang unang tanong mga ulama, yang unang tanong yamanan niya ng mga pipi mga mama, nasira niya yamanan niya ng pag-ibig tanong. Di may tito po naswatan, tigas ka, pakyaw. Allahu Akbar. Dala girawa Muhammad Ali ka, ngaran niyang muna, Muhammad. Natabiya nasira kita no, naapya suniyata mapya nafkuda. Suniyata mapinap kuda, na sumapa pamikiran na mapinap kuda. Mailan yan si pangarin yan, si siringan yan. Amya ka laban, amya ka suka, tapanakpan. Na doon makapunyat sa mapia. Udi na amya ka girawain na, marataw to kapanakpan. Napituro yan na, matang, abagurong kong pakasulta. Allahu Akbar. Apya suniyata mapia na midan tanurun. Na ino kailangan na, sukap niat sa mapya. Ang kapag ikhlas ko mga galubag, ay yung kanyang galubaga, nas arap-arap ko Allah Ta'ala, arap-arap ko surga ukad ng tanwa Rabbul Alamin, naglutoy sabab, ayamanan din na, timbagir ka Allah Ta'ala suniat ka mapya. Ilan naman nagyangkot wa sahabi? Tutulan na ako isa kong mga sahaba. Asabab sa giyangkot ang kapag ikhlas yan, kapniniat yan sa mapya, na inibgiron wallahu ta'ala diyan kuno den na pito manan niya na balas. Tutulan niya si kuya manan niya na Bamrah ibnu Jundab. Katawan tanah aso Nabi sallallahu alaihi wasallam nasigo masa kaya paghijreran. At tumiyugalin siran po sa Makkah at tumiyugalin siran si sa Madina. Na adun na mga tao ada pa kaunutaw Nabi. Inusiran ito da pa kaunutaw. Dasiran pa kaunot to Nabi kasabab ko ay manan yan na dasiran mapatot ang makunot kami ang makatuwasiran. Nakatawan tanag yan kaya magkagutang Madina. Amawat pala na kita sa ba? Labing doon patagatos ka kilometer. Tingit minsan na pigong malabang Davao. Nasuka pala ilayag si kumaseran na kanabayar kun. Kaya nakalilig nakalalap. Na tidong kumayaw wag yan ko mga derpairan. Sumagap na yung hajing na niyag damyo. Asika no mismo sa haram na masusugat ka ng mga irpan. Agyan ko ta irpan, agyan pa na igyon na magugdam ka pinsukayaw niya.
Nasiran na sabab wag yang kuto kapag klasiran hukul bakiran namin ipagiliran sa ginawairan niya kayo siranon saya manan niya na pagisiran na adna sa kataw waya manan niya na mga sahaba ada makonod agyudusu Tamra ibn Jundab ino da makonod sabab sa gyang kutang niya loks na sa gyang kutang niya talimbugak yan si sa Makkah na la yatahammal dinang kugag yang kutang masusoro mga kafir dinang kagagad yang buto mamuputad ng mga kafir sa diyang buto ingag si sa Makkah. Nayang pituro yan. Siya ko mga pamilya niyan na iman to na miyukan sa di na tundog na kan. So pinubayan na ka na nabiya ka na si Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tila naman ay batundugun ko na meloks ka. Natingin na, ruran ako niyo sa diyang ka na unta. Asumong ako ron. Allahu Akbar. Niyalugdas. Nasabab sa diyang kutang pili niya na pambinasa at tinatundog mo sa nabiyakan. Allahu Akbar. Nasagyan ko tayo suniyan sa Medina. Natitun kumayaw. Nagas kaniyan pa na makalok na kyagdaman niya na ginawa niyan. Allahu Akbar. Ang yaturon sa ginawa niya, nagpapakaya di kami tigin makapagilaya kung pinubayan na nabiyakan. Kami akatua. Nalagi dumiyag-dami na miyakaran yung sukapatay. Kami sakit si Iko, kapitasan yan sa giyang kutuwa. Mangalalan si Isa Madina. Nandun na yung siwa yan sa giyang kutak kiniron sa bagar. Napiakat tipiyan na pala daliman yan. Ligiraw niyan, paman, naginapiran yan. Tingin na saksi yung kakad na nakan. Nagyatigin na kaya pakatipiyakan nun. Nagyatigin niya manan na mubayakan si kukad na nakan na Rabbul Alamin. Ay amanan yan na saksi kaya Allah. Agiyad na yamanan yan. Aso kaya pangungunutiyak ka. Kaya pangungunutiyak mo mga simbang ka. Na bindol yung magparumanaliman yan. Kaya pituro yan. Nagyad itigin na yamanan yan. Na kaya mubayakan. Kaya tikutakan. Kaya pangungunutanakan. O yamanan yan na pinubayanakan. Aso nabiyakan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nagyutod ni kaya wapatayan. Yutod ni kaya patayan yan. Allahu Akbar. Nasunabi na din yung katawan na ayaw mo minito ko niyan na minito rin nagyang kuto ayat sa Quran at ika na wamay yakrut min baytihi muhajiran ila Allah wa rasulihi thumma yudrikhu al-maut faqad waqa'a ajruhu ala Allah wamay yakrut min baytihi muhajiran ila Allah sa din sa mga tao aluminyo si ayamanan yan na darpayan ang muhajiran ila Allah ayamanan yan na tugalin sa swaswaten si Allah yung kuto ayat na ruminito rin sa giyang kuto miyakatwa so damra amuhajiran ila Allah ayamanan niya tugalin si sa Madina aswaswaten si wallahu ta'ala uriyan yan na miyawmat tigi na kapatay tumma yudrikul maut miyamas ka ng tigi na kapatay faqad waqa ajruhu ala Allah na sabin sabnar asubala sa biyang kutaping gulbakyan namin talinguma miya katalinguma si kukad ng tanwa Rabbul Alamin wa kana Allahu ghafurar rahima na matamatan asukad ng tanong matamatan aswallah na ghafurar rahima na patatarima sa taubat paririla agoyamanan niya na masaling gugawa makalimuan tama nagyang kutuan niya tanong mapya ebtaks tanong sa mga ginawa tanong tao pa nga kusala ka wayamanan niya di tanong di mapniat kung mga gulbak pakatiulintan di ka di mamamugay di ka di sisid ka na pa kung mapipigir ka na anirang katukawi nakuha ko no to tubad ka si ikwallah sa inuman so tigiran sumaloks tano ama mamugay sukawanan na di katawan ni diwang ino to bigan ka sa tao na si kumasa kaya bigaw na kalipatan ka bang kabigan inong utop tiro kalipatan ka inong kabigan para dingad mapununong ka makambuno ka no na tulad taron ka, dagi at adum ka. Kagay ngayon, namiyak, kaya niya kasawi dakal, namiyak ako makamit. At ewa nga namis ka, naman ito na, lagi daya. Naandun suya kelas. Adun suya manana, kaya ang galbukang karoon na arap-arap si Ikwala na andun. Naman, panutulang ko sa kanong peruman, tumusot tutul. Yan kaya tutul na kailangan na katukawantan o kamadagla din mataw. Si kumasaw Umar bin Khattab, si kumasaw Nabi sallallahu alaihi wasallam na si Umar bin Khattab na adna pakatatayan niya na kuda iyan. Kuda, pakatatayan niya. Apugusar niya si sa katidawa. Agyan ko pakatatayan niya na kuda iyan, apugusar niya sa katidawa. Nainib ganyan sa giyan ko ta isa ko mga sahabat.
Tingin na kata tingin sukudakan, napugusaran ka. Inibigay niya nun. Siya kung niya kapiraulan, nasupaka tatayan niya na kudayan, nasiyagadan yan na berat niya orang. Iya kepagiti. Allahu Akbar. Ana sudin sukele neno na mikirata ginawa niya. Namagan sumagaan. Nasumiyang ko nabitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tinaya Rasulullah kano tulianon. So tingin supa katatayan akan nakudakan. Na inibigay ni fulan, na kumibigay ka nun. Na sudin sumya kagyan kayo niya kapiraulan. Na mila ka na piyag pagiti. Priyak wag. Ayat tingin na mapipikirakan. Tanong din yung mga orip ng Allah. Ayat tingin na mapipikirakan na kunak na. Inibigay niya nun. Ayat mapipikir Umar na kuun niya nun. Na ayat ini sumbog ng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na tingin na ino. Kegugang ka, akan ka, subul ka. Allahu Akbar. Ino tingin Nabi, kegugang ka, subul ka, akan ka. Tingin ya Rasulullah, daging nabasa na makaguga, api sumbot na dinilin ng suwan. Na tingin na ginan, suwaya manan niya na ini pamamagayin ka, uriyan yan. Na kinuwang kabu, na lagi din na ni betadian. Isanda na sa mga ginawatan. Bigyan kasi ako ito sa cellphone. Yang kamunukan no. Laburo sa mga bay, nasulasok ka. Kung masulasok ka, ini panaturo ka, kaya bulan sa cellphone, inibigyan ka rin. Bigyan ka sa abaya, ako salimot. Ang yang kamunukan no. Ako miyomin sa Facebook sa Dimapia, agasakit ang kaon. Na inipost ka sa Facebook kasi pulanan, agad na tadmiyan. Bigyan akan sa abaya, kumabaya sa limot. Na nagiya-giya-giya na kuna ka nun. Astagfirullahaladzim. Andi din suka pag-ikhlas. Andi din suka pag-ikhlas. Andi din suka paniyat sa mapia. Inibigay kaon, nagyang kutang pagiging inibigay kaon, so inibigay kaon. Na kailangan na, ayat yabging kaon. Ayat sa bapak yabging kaon, na arap-arap ka. Si Kuya Manan yan, na balasukan ng karabul alam. Kasi ito na punta man na. Ano pa na, 10 minutos. Nakito pa kaya, ilan yung man? Alhamdulillah, kaya tanugan na kan. Iman to, apropita na ika-20 agupito si ikumulan a Ramadan. Gansar. Na sumanga hadith amyali yung Nabi, apluluban yung Sulailatul Qadr si ikumurya sa pulugawi si ikumulan a Ramadan. Na inisumpatin mo man si ikumanga witer, gansar. Naadok man ni aluya hadith Nabi asutigin Sulailatul Qadr na yakap turun yan na siku ika-20 agupito ko bulan na Ramadan. Di ganap pala, kaya inshallah na bibun pag alas 3 na pangabaling tanong. Ayun na yung tanong ko Sulailatul Qadr. Inshallah. Allahu Akbar. Tama nagyang ko tapagalit tanong. O lama, kaya natuloy sila. Asuti upama tingin ko masalak ka Sulailatul Qadr. Nasagyan ko daw masa. Ay titingin ka susambayan. Di ka di mamati sa Quran. Di ka di manasbih. Naupong ka masalamu Jibril alaihi salam. Nasagyan ko to. Akalugawi. Yung ko takuti ka. Adi ka di mamati sa Quran. Na tumauto. Ay susan gibulan-lan. Ayaw manan yan. Langun simbasi ko Allah. Tumauto adi suwalo polo ago teluragon. Ago telo. At 30 ago teluragon. At na mga pagidutsan, adun, nakaibigan, balamang simba, nakaduwi kaon, nakasapulo ang kaon. Naupama ko, sapula, sumyatin ka bulan na Ramadan, ajakan lepas, tujuh ko sapulo gawi. Ang maging kelas kasi, wallahu ta'ala, na so, maadiyang galabak karon, na tumutuwa diso, 800 ago teluragon. Allahu Akbar. Singgang ginawang ka. Ayaw no, minituludong mo ka na dagad lepas naiman to, na mamaguya tatanong. Kung ang tanong sa mga pamilya tanong, kung mga tanong, saya man nanin, tindig tanong, sa mga tahajud, o di nakabati sa Quran, o di nakapanasbe. Sa mga orip na Allah, ay bulang bara ka na 10 minutos, nakay ko pa kaya, gimuri ka pa kapiro mises, sa gingay bulan na Ramadan, na umana tanong sa tutul tanong. Umana tanong sa tutul tanong sa kapag-kelas.
Sama na nagyan ko tao mga tutultan o niyali tanong na kailangan na memorize yun. Ako mapunutulyo. Mapunutulyo. Ay pinakamala, pinaka-importante. Na? Manggol ba ko mga ginawatan? At tutulan na kung tabi'i. Kaya pag-usyak na ako mga pada muhadarak. Tutulan na kung tabi'i. Aso Abu Nasir As-Sayyad. Takay sa Anthony mutuan sa tabi'i. Ay bata na ko nagagyan na ng mga tabi'i. Adi tanong katawan, tunay mana at tituan tabi'i. Na muna tanong kung mga sahaba. Anthony mutuan sa sahaba. Ayap mutuan sa sahaba na sira na to sa mga tao. Aryaw tiran sunabi. Minipulumam kairan sunabi. Amileran sunabi sallallahu alaihi wasallam. Apyar-apyaran sunabi. Na minamatay siran na paparatian niran sunabi. Ayaman na niyan. Na mag-Islam siran. Na minamatay siran na mga Musliman siran. Nagyuti mga sahaba. Kaya sabat natingin nga ad na bagan eh. Ad na minimitere ka nun. Natingin na sahaba na. So lamo na minipagilay yan sunabi. Natingin ka na di. Tingin na di tingin nga sahaba. So tingin sa mga munafik na sahaba pa na kami minipagilay yung nabi na. At sahaba tingin na mulayo ka. Natingin ka na dito so literal meaning yan. Ugay dad na usayan ng manaw sahaba. Kaso tingin sa mga munafik na susurungan nila sunabi. Labas silang pito dito ng Islam. Aso mga munafik, tiga na labas silang pat ko mga sahaba. Na, tabi'in, antay putuan sa tabi'in. Ay, tabi'in na dahiran rota sunabi. Dahiran mailay sunabi. Ugay, nayariyaw tiran na sa mga sahaba. Hinipangilayran sa mga sahaba. Na, tiran sa mga sahaba. Na may matay sila na paparatiran sa sahaba. Ay, manan niya na paparatiran sa Allah. Na, yung may tutultan nun, ay sili kong mga tabi'in, aso Abu Nasir As-Sayyad. So Abu Nasir As-Sayyad, nangyaging tao siran na kami miskinan siran. Kami miskinan siran. Sa miya kay salungan, na tingin na lumiyo ako, sa luluba ako sa kawayagan. Luluba na kay sakit, di ka pakakano, pero doon pa ka nagugyan ko tawatagan. Na luminius ka niyan, na miyawat ka niyan sa giyang kutaguro niyan, aso Ahmad ibn Miskin. Sa giyang kutakiyaw na miyalay na giyang kutaguro niyan na itut na giyang kutuararat at apapasangiron. Si Kuya Manan yan na sukatan. Natingin na, ka lang, natingin na luminiwa ko. Sa diyan ang diplugan, tingin suliski wala sabab, tingin sa pamilya kan nakapapasangan siran. Yun na tanakan siran na magugutang siran. At tunay pitulog yung kutaguro niya, natingin na natakarakan. Miyunuton. Sigo kaya pa ko natin na tingin na sumboyang ta sa dukarak at asun na sa mamang nita si ikwala sa kalbulbudan ta. Lani man ito, yuto siya ni Pangdaw Nabi, ay ginaso Nabi sallallahu alaihi wasallam na makawidakal yan. Makambuko sa Nabi, uni na kataguan sa widakal sa Nabi tanong Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ayaw pagampagan niya pagapasan niya na sumiyadong mawidakal, as kanya ni Miyadong ubulong mawidakal, agin ang sukat ng tanong wa Rabbul Alam. Nasumbayang sa dua karakaat sunabi na mamangni. Nagyuti kapil bulbudi ko nabi tanong Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nagyang ko tumabay duka tao. Misumbayang sirang tiyang nirang wallahu ta'ala kalbulbudan sirang ko kapulubayran sa rizki wallah. Na ini tugir nagyang ko tapok tiran. Nakakawasok ko kat. Sigo kaya pangakuan niyan. Katigagyan ko taguro ni nakatantingin susna na salsi ginikaw. Akinuan niya na sumiyong sapadiyan. Ha? Pipusan yan, na suargan yan, na inipamasan yan sa patirain. Ay managyang uta patirain, na ayak kalbulbudi yun, na duti man ang mga lapaan. Kung makapamasa sa duti man ang mga lapaan, nabigi yan, na suisaon, na inibigay na yan sa giyang putaburo niyan. Sudun sukya pa kaumanin na inibigay niya nun. Na tunay inisembo ko na giyang putaburo niyan. Tigin na, law at'amna anfusana, makarajatis samak. Law at'amna anfusana ma kharajatis samak. O pamatigin na awayan tanta ko kay susukat ta. Na para ko binawata, na ko para ko sa lakamataw. Aditad makakwasas dia. Ay man nila sa diyang utomasa na desda. Na sabab sa ayat na wida kaliran na para ko sa lakawataw na misumbayang sirang sa sunat. Na memang nisirang ko Allah ta'ala na niya kakwasiran. Sasda si umasa desda. Laman nagyan ko tatabang mo Allah. Nakatatigin. Wangalin na bugan ka ko pamilya ba. Inawaan yan, napipikir na nagyang kuto katiruyan, matigin na law at'amna anfusana ma kharajatis sama. O matigin ko sa anta kami.
para buku mga ginawa mi na para kusala kawataw nga di kami makakosas doon. Kasi mukap malingan na mabububaya. Asya gino na nagyan kay dukatawa mbeta lok sa bubaya guswata yan na ito ang makaiingasiran sa gutom. Sudun sa kailan yan nun natigin na lagi din sumambabata duwata akan na gusto pero di pa akan naesiwa yan na inibigay niyang kira. Allahu Akbar. Kaya manutong kaya pasapasang ano na inibigay niyang kira. Nasudun sukya ko nagyang kutualok sa bubay. Nasudun sukya kita man yan. Nasudun nagyang kuha niya na pakakan akong tingin. Na miyang at tatatak sulo yan sa miyang kaguro. Allahu Akbar. Miyang kaguro na sumambuswata nasudun sukya kuha niya sa miyang kutapaan na miyang bubaya sabab sa miyang kutakapakakaniran. Nasu Abu Nasir nakmaling ada. Kasi ko kakbaling yan na makawida kalian. Na di peluluba ada di meluluba. Anta tingin si Abu Nasir saya. Ginasakan inoto. Tigagyan ko tadi di meluluba. Alhamdulillah kami akan tunat kami atin di karka di peluluba. Tingin na inoto. So tingin sa amakan. Ako siya maka nang ginaway. Ugay tingin na siya amakan na makautang ki amaka. Na ini pagaman natin ang buyadan. Kailangan nakabuyadan suwaya man namin na utang. Siya butro na sultan na huwag kalimutan. Sultan na importante sukap buyadi ron. Na tila-pira mesti gini mautang kiyama na tingin ako ang gagyan kaya 30,000 dirham. Allahu Akbar. Mawari penuh Allah, itu sobatir wallah, irham turham, pangalimu ka, mundespat di pangalimu ka. Allah. Kalap liur ka na kalap sud. Matan, kaso hadith kucing na pitir wallah, at tingin pangalimu ka, ikalimu ka. Namun yang pitur pangalimu ka, ang kami pangalimu, ay pitur Allah sa hadith kucing, pangalimu ka, ikalimu ka. Balsik undespat Allahu Akbar. Lagi aku takutikan na nagdam niyan. Ana sudin sukya kuan yan nun. Namiya bubaya. Saya mana niyan? Nami kawasasiran birudo pa. Release kin siran wallahu taala sa mga tamo ka mga halal. Na adum pananegosyoan nala mimbuli siran na kaya milyonaryo. Ayaw mambuas siya yan na misid ka. Saya din na misid ka. Naggatos ang gibo. Sa tama saya mana niyan misid ka. Na ketaguan sa bilid kubinawan niya. Ya kaysa kagugawin na pito tayo nupian na miyatay na bubalaan ng mga malaika. Tigagyan mo ito malaika at timuan niyo suwamalya kaya mga rarata at timbangan niyo at tinimbang suwamalya na marataan na mapanag. Natigman mo mga malaika ta timuan niyo sumanga pipiya amalya kaya na sumangasip ka niya nagatos ang gibo. Nasudin sukya nino nami pala-palaw. Allahu Akbar walillahil hamd. Nasudin sukya timbang nami pala-palaw. Nami kasayan sa gapas ada na banyan kapalit. Niya kasayan sa kuton gapas agyan kuton kalayan ada na banyan kapalit ada banyan timbangan. Ama pinagsuama dia na marata. Tapi yung mga malaikat abad pinagulpukin na mapya. Natingin din. So tingin sebuah paan. Sudah tingin na paan ini inisip ka niyan. Nakuha na timbangan niyo. Nasudin sukya timbangan sa giyang ko tayo inisip ka niya na paan. Natabla. Minatabla. Tinagyan ko tayo mga malaika. Ano pinagulmuk yan kaya? Ang mga pipiya. Natigagyan ko tayo mga malaika. At timbangan niyo. Arga niyo. Solo amiyodid. Si Kubay, ayaw man niyan na si Kulok, asudin sukti ni Bugino na sakya bubaya yan, nagyang kutwalo na argaan niyo. Asudin sukti arga sa nagyang kutwalo na Allahu Akbar, mamiyak ng panag-panag. Natigin pa ng mga malaika, argaan niyo, sukya bubaya umata, na argaan niyo, nasudin sukti argaon, mamiyak ng panag-panag so malian na mapya. Mga orip na Allahu Ta'ala. Sudin talo di ka pangalimo, sudin talo di ka ayaw man na nakakugupitan ako sa lakaw di sa lakaw. Naigira ayaw man niyan na dudulun so ikhlas. Dudulun so ayaw man niyan na ikhlas si iku Allah. Saya kang gilpa katanaro na suwaswat si iku Allah Ta'ala.
na nabaya mo pagargan wa Allah Ta'ala na sutamok ka at pagargan pa wa Allah Ta'ala sumiyagdam mo tao ama pia sabab ko kaya gupin yun na ayaman buwa unayan yan asumang buso ka pag-iklas sigo kad ng tanong Rabbul Alamin ay na mag-iklas tanong sigo mga simba na mag-iklas tanong sigo ayaman na niyan na kapangungupan sa balasan kan wa Allah Ta'ala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.